Okay, so mayong gabi ka na itong tananod. Live kita diri sa may Kandayan, Aklan. Dino sa traffic accident involved ani a series of motorsiklo. So sa pagkaron, ang atong makita karon usa ka lalaki, gawa niyo kini sa motorsiklo nga color pula. Di na makita nato karon diri. Wala pa ka kadigre ini. Apa na makita nato, no? Okay. So, ang TL to Pikas. So, mga rapido, no? Di live. Diri sa may Tandayag, Amlan National Highway, involved din siya sa Tandayag. Tandayag. So, buhay pa man ito, no? So, manawagan ta sa ato ang kapulisan, Rescue Amlan. Sir, di ay traffic accident, nabot rin sa may National Highway. Barangay Tandayag, Amlan. So makita na to sa motorsiklo. So boss, basig makapangutana ta boss. Ngalan na to? Ha? Pedro Kalipas? Tagadiin boss. Tagadiin man ka? Bantayan. Bantayan? Sige, itara sir. Nari, itara. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Inera! Balik mo. Sala mo tawanan. Pusuha mo. Rivera to. Okay. Hindi ka lang na yung driver. Yang bayaw na kayo na? Bayaw naman na boss? Mario. Dison. Asa mo na yun? Pagkayan na po? Hindi ka mo lumagin no? Sama po, nakainom mo? Palihog lang mino o kinsay na i-contact sa rescue, Amlan Rescue. So, palihog lang mi. Nagadumagitin. Nagadumagitin ni sila, no? Gikan ni sila sa Dakbayas Dumaguete. Padulong ta ni sila Amlan. So, pag-abot diri, doon ay doon na tayo disgrasya. Pag-abot diri, so pagkaroon naputol ang tail aning driver. So pagkaroon, sa ato paghinabi sa usa ka aning driver nganlan ni Mario, no? Bantayan Dumaguete. Gikas Dakbayas Dumaguete. Pag-abot nila diri sa may National Highway, Barangay Tandayag, lungsod sa Amlan. Rescue unta kiyang traffic accident. Blood loss ba? Involved yun siya diri sa series. Muli nakako sa ato ang traffic accident, traffic karon nga gabi una, diin dapat sa tunga, stopin. Dapat sa tunga ang maong biktima. So panawagan sa mga panawagan, no, sa pamilya kay sa ang dugo gisiging ga agas. Dali rescue. So gikan ni siya sa Ayungon. Dili. So sa Ayungon man eh. So di anay ang taga Amlan. So manawagan ta sa pamilya, no, Dison. Diin naan karon dire ang taga rescue. So sa pamilya ni Mario Dison, sa Barangay Bantayan Dumaguete, na disgrasya, no, ang kining maong driver sakay ining ihang lasting si Ildi. So pagkakaron gidala na sa ato ang rescue team sa ato ang lungsod sa Amlan. Muli siya nagka-cause of traffic. So ang PL taon to daw Pikas, no? So ato ang makita dire, dire sila nga site na surandos yung maayo ang so di ang PL sa maong driver sa motorsiklo nga si Mario Dison. Atong nga pangutana nga nakainom kini sila, no? Sumala pa sa aligasyon sa backrider ini nga si LD.
nakainom kini sila og agwa di Pataranta gikan sa Dakbays Dumaguete padulong diri sa may Amlan. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! So manawagan ta Dison, pamilya ni Mario Dison diya sa barangay Bantayan, taga barangay Bantayan. Taga Dumaguete siya, ma'am. Dakbayas Dumaguete. O si Ildi ang yang last Dison naa karon diri sa may National Highway, barangay Tandayag, lungsod sa Amlan diin na gitabang karon sa ato ang rescue Amlan. Karon dalon ni siya sa usas mga tambalanan sa siyudad sa Dumaguete. So da aptik ang ato ang taga rescue. So basin makuha na to og pamahayag ang driver ni ini sa series. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!